Maayong buntag, mga higalag kay Suna. Gusto na mong pasalamatan. Lahi na po sa lang. Alang sa tawag na ito na higayunan na ang mga katawahan. Pagkadulog na po sa tulong sa Diyos. Musa kami nagpasalamat sa labing halangin ng Diyos kung magulagan. Kaya siya lang ang tulong kahapon. Kung nakita ang mga ito sa unahan, alang sa paghatag o timbaya sa mga tao naghatag o kinabuhi, sa mga tao na nagapaminaw, mga kaigsuunan nato na walay puas sa pagpaminaw, gusto na mo ihatag kayo ang ganoon. Salamat tayo sa iyong pagkalimang. Yung live kita karoon sa Facebook, ang Tingog sa Kamatooran na account inyong tao. Ilipit ini madungog ninyo karon na ang pulong sa Ginoo mahatag na po inyong mga sumusa. Ako ngayon ako mga kauban sa pagnigo ka na po Pastor Emil. Pag-amputa. Amahan niya mo na gamit yun. Salamat karong adlaw nga imong tutugot na kami makakadayag sa inyong mga mensahe, karong buntaga. O salamat kayo Ginoo na naayong presensya sa among kaliwala. Sa among pagsugod karon among ginatugutan, formal na mong ginaabrihan na kining programa imuhag yung harian. O ang imong mga pulong, madayag sa kahanginan. Salamat sa mga kaigsunan nga nagpaminaw karon nga ikaw nagatandong o maghatag o revelation sa mga pulong sa mga kasigtasan. Holy Spirit, thank you nagkapangiyo ka sa tanang maminaw sa mga pulong. Dalaygon ka, wala mong ibayaw, amin mo narang Jesus. Amen. Mas muna ko, bayong buntag pag-usap mga sukultig paminaw sa programa Tingog sa Kamatooran. Kami nalipay, kay kamo walay undang sa paminaw. Alang ining programa Tingog sa Kamatooran. Ayaw paglunga mga higalag kigsunan, dining station sa 98.2 Nasty Radio FM sa Tagum City. Inyo kami manungong sulod sa isakta oras, 11 hangtod sa alas 12 sa kaudtuhon. Ang programang Tingog sa Kamatooran. Muna po, live kita karon sa Facebook account Tingog sa Kamatooran. Kung lang i-type ang Tingog sa Kamatooran, kung niya mugawas kining mga wali, alang sa mga tulong na muhatag ka natin kinabuhi. Alam na itong gusto muhatag ang prayer request, i-text lamang ninyo kining numero sa Tingog sa Kamatooran sa Smart 0909 018 8754. Usbunako 0909 018 8754. Alang sa gusto mo text sa TM 0965 435-3347. Kung sa mga kalaging suunan, at usap kita karon sa pagtimbaya sa atong mga kaigsuunan, mga katawhan, na nagataw kinabuhi nining programa nga Tingog sa Kamatooran. Ang pamilya sa restoration diri sa Tagum City, among pasalamatan ang atong mga kaigsuunan diri sa Tagum City under sa Restoration of Life Family Church sa Tagum City. Kami nagpasalamat sa inyong walay puas na pagsuporta. And of course, atong pasalamatan ang Pamilya Restoration sa Maitong Sarangani Province, nagipanguluhan sa atong alagad sa Dios, Pastor Edward de la Piña sa Maitong Sarangani Province.
And ang akong suod nga higala diri sa Tagum City, Brother Oliver Tauho. Naminaw sila karon. Sir, salamat kayo sa inyong walay puas nga pagsuporta sa atong programa. Ug ato sa nga pasalamatan ang pamilya sa Restoration of Life Family Church dito sa Zamboanga City. Sila walay puas nga nag-support ini atong programa. Ang Dios magpanalangin sa inyong mga panginabuhian, mga negosyo. And adto kita karon pastora sa pagtimbaya sa atong mga suki ng mga higala gikan sa nagkalaing mga lugar, no? Atong mga friends sa Facebook nga nagasuporta, nagapaminaw ug nagpasalamat pud mi ni Agino tungod kay siya ang gigamit alang sa paghimo nini nga iyang gi-download sa YouTube. Inyo na kining makita kining formal nga wali sa YouTube, Tingog sa Kamatooran. O ato pong pasalamatan ang akong mga kaigsuonan dito sa lugar sa Restoration of Life Family Church sa Dios Laak under ni Pastor Arcelo family. O ato pong pasalamatan ang Restoration of Life Family Church tubayaon kini dito sa lugar sa Dios pod sa Laak. Yes, Pastor Arcelo family, Pastor. Sibulida. Sa Sibulida, Pastor Mary Jean Resores and Pastor Jaime Resores. And of course, sa Turil, Davao City sa Restoration of Life Family Church. Amen. Si Pastor Aileen Asilong and Pastor Manny Asilong. And sa Restoration sa Surala, South Cotabato. Pastor Estela Autida. Restoration dito sa Bislig, nga nakakaroon din si Pastor Jonathan Manligoy. And of course, ang atong higala, Pastor Regan Banha. And ang atong paigsuon siya sa Pagadian, no? Pagadian City, si Agino, si Edgar Katso. And ang atong paigsuon po sa nagkalaing mga Okay, and of course, ato po itinaya pa si Pastor Jeff Constantino, kauban ni Pastor Maribel, di sa Tagpupuot, Florida, Kapalong. wow. Mayong adlaw o dito po sa Kaman si Monte Vista, Pastor. Yes, dito may gahapon sa gabi, no? Around 3, ligi kami sa Monte Vista, alas 3. Naabot dito mga, siguro sobra alas 3 po. Nindot kaya mong gisakyan. Amo lang ipo sa Facebook account ang among mga gipagisakyan. Dito sa Tingog sa Kamatooran. Just imagine, isa ka motor, kapit busi ka buhok sakay. For the first time nga nahitabo siguro na makita mo. So dito may gahapon, tungod kay doon ay mga pasyente dito nga nagkinahanglan sa atong hari, nagkinahanglan ayuhon. And wala gyud nang mahay ang mga tao, gipang-ayo gyud sila diya. Kaya nga atong Dios, dili lang siya muluwas, kundi moayo kung ang tao moila nga siya usa ka hari, nga gustong harian sa atong buhay nga Dios. Napapasura? Of course, ato ang pamilya sa Restoration of Life Family Church dito sa Tagum City. Na iuban pastor ng mga igsuon nato, mga kapamilya nato no, naa sa Lona Kapalong. Yes. Sa Clementa Kapalong, diha po sa Talaingod, sa Panabo. Sa Santo Tomas. Yes, Pastor Santo Tomas, sa Davao City, sa Carmen, and of course, ang ako ang pamilya diya sa Sawata, San Isidro, ang Flores family. Mayong adlaw po ninyo, ma. Hallelujah. So, pasalamatan po natin ang Ginoo kay natay mga higala dito sa Facebook account nato sa Tingog sa Kamatooran. Na naghatag sila og pagtagad nining programahan, no? Ang among igsuon si Ma'am Janlo, Ma'am Nikita, Ma'am Philly, and si Ma'am Vicky. Salamat po ni Ma'am Vicky. Okay, dahil sa mga mihimo para sa atong kayayaan sa atong buhay pa Diyos, no? Salamat po kayo. And sa tanang Kingdom Rebuilders, under sa group chat sa Kingdom Rebuilders, ang Diyos pagpanalangin kanina. Kung yatag sa akong mga kaubanan alang sa pagtimbaya sa ilang mga iba. Hi, good morning mga suking tigpaminaw sa Tingog sa Kamatooran. Akong ipang timbaya ang Ladista family sa nagkalanglaing David, no? Ina-invite na sila sa Tingog sa Kamatooran yung live kita sa Facebook. O bisan pa si Nico Di Magnaong, no? Sa friend sa Facebook live ta karon, no? O
Sa mga suking tigpaminaw, mga kabatan-unan, kini auhag na mo kamo. May pagpaminaw ang Ginoo magapanalangin kanaton tanan. Ako po may buntag sa tanan. Gitimbayan ako ang tanan ng mga kaigsuonan under sa Restoration of Life Tagum. O ingon man taga Bislig City nga niya karon sa Tagum. Naminaw mo karon maayong buntag sa kanimong tanan. Ang kini nga programa nga gihatag sa Ginoo gas kanginan yaning gihatag aron nga kita nga tanan nga mga katawhan sa nagkalain-lain mga dapit makahimo sa pagpaminaw sa iyahang tinuod nga mensahe ang giwali din sa kanginan ang buntag sa kanila. Ang may buntag sa tanan ako mga kaigsuonan na naadiha ng nagpuyo sa Panabo City Academia Family, mga country family. Kung niya kamo karon naminaw sa tingog sa mga Kamatooran, inyo na kini makita sa live FB. Abri lang ninyo i-click ang tingog sa Kamatooran ug inyong madungog ang presko nga pulong nagikan sa atong hari nga magmagiya sa atong kinabuhi. May buntag ka na tanan. May buntag sa tanan, ako po ang timbaya ato mga kaigsuonan, mga nagapaminaw sa Kamatooran Kumbal Province. Ang Ginoo magapanalangin sa inyo tanan. At ato mga nagatanaw karon sa Facebook Live sa tingog sa Kamatooran, ako mong gigrid maayong buntag o ang Ginoo magapanalangin sa inyo tanan. Hallelujah. Ako pong timbayaw na akong higalang nga naabot karon ko. Evangelist in heart at karon din. So hopefully muli gitawag nga ang paghari sa Dios mangita gid sa mga tao nga gusto na ituloy ang mapadayon ang buluhaton sa Ginoo. So nasa karon din kauban nato no akong ihatag ko na panahon basin nasa mga higala din sa Tagum taga-Tagum ni. So atong patingogyon diri taga Idaw gamay ug higayon mga istorya. Pastor Evangelist Rinhard. Ayong buntag sa tanan ako sa Kamatooran invite ni Evangelist Joy. Mga amigo kailangan niya karon sa Tagum o bang lugar na pwede mag-open tingog sa Kamatooran sa FB live karon. Salamat sa inyong pagsuporta o padayon na paminaw nining mga mensahe para sa ato ang matag-usa. Salamat kayo. Amen. Salamat Evangelist Rinhard. Ang inyong panahon na karon kauban nato. Mga igalag kay sunan musugod kita karon sa pag hatag og mensahe sa Ginoo. According to the book of Daniel chapter 6. Akong basahon. Unya nagpili si Haring Darius o 120 ka mga gobernador nga mudumala sa tibuok niyang Gingharian. Ayaw kalimot mga listener, adunay hari dinhi nga si Darius nga mupili siya 120 ka mga gobernador aron mudumala sa iyang Gingharian. Kung tanawon nimo ang Bible, ang mga istorya dinhi puro kingdom. Wala kay mabasa dinhi nga nagaisgot about religion. Nga bisan gani ang sa unang panahon, gisgutan na daan nga dunay Gingharian ni Haring Darius. Kini nga mga gobernador ubos sa pagdumala sa tulo ka administrator. Nga usa kanila mao si Daniel. Aron mahapsay ang pagdumala sa hari. Ang purpose day ani is namili siya para mamaayo pagdumala ang kingdom. So kini pagtulon ni Jesus di gini gubot, mahimo gining maayo, no? Mahapsay. Pero sometimes kung dunay mga tao nga inyo na to wala pa mahapsay ang kinabuhi mo ng mga tawhan na nga nabilong sa religion mindset. Nagpakita
Verse Verse 3. 3 na napakita ni Daniel nga mas maayo siya kaysa uban tungod sa iyang pinasahi nga abilidad. Busa nagunauna ang hari nga padumalahon niya si Daniel sa tibuok niyang gingharian. Ayaw kalimot, mga higala, ingon pa na din napakita ni Daniel nga mas maayo siya kaysa uban. O ingon pa niya, gipakita ang pinasahi nga abilidad. Ayaw kalimot, pinasahi nga abilidad. Busa naghuna-huna ang hari nga padumalahon niya si Daniel sa tibuok niyang gingharian. Verse 4, tungod niadto ang duha niya kakauban nga administrador o ang mga gobernador ningita og sayop sa pagdumala ni Daniel aron may akusar sila batok kaniya. Oh. Apan wala gayud sila nakita ang sayop nga mahimo nilang ika-akusar kaniya tungod kay kasaligan gayud si Daniel ug maayo ang iyang pagdumala. Kung imong tan-awon mga higala kay igsuonan nga nagapaminaw karon, kining duha niya kakauban, kay tulo man ni sila. Ang isa niini si Daniel. Unya kini si Daniel is wala gyud siya gihimong sayop sa pagdumala sa kingdom ni Haring Dios. Apan kining duha, siguro di po nato sila mabasol kay basin gusto po silang pialan ni Dios, no? Di po nato sila mabasol kay basin po og gusto po silang mo paatsok ba sa hari. Ana man na. Ito lang gamito ng wordling as word, paatsok ba? Unita og sayop sa pagdumala ni Daniel, aron may ikaakusar sila batok kaniya. Kining mga tao nga ingon nato na ay mga dili maayong motibo, na ay mga tao nga kasina, na ay mga tao nga pailaig ta man basura. Kanang naay mga tao nga naay ino na to Selos o kasina o kainggit. Kainggit. Wala gid lain silang pangitaon, ang ato ra gyud sayo. Tanawa, ang duha niya kakauban nga administrador ug ang mga gobernador nangita og sayop sa pagdumala ni Daniel. Aron may ikaakusar sila batok kaniya. Kining mga tao nga nabilong sa gitawag religion mindset, mga tao ni nga mangitag sayop, gusto lang kanunay bikil. Gusto lang kanunay nga sila perminti makita. Aron may ikaakusar sila batok kaniya. Apan wala gayud sila'y nakitang sayop nga mahimo nilang ikaakusar kaniya tungod kay kasaligan gayud si Daniel ug maayo ang iyang pagdumala. Wow. Dalay ko ng Ginoo sa langit. Kini dayang taong kasaligan unya maayo nga mudumala, piyalan, tagaan ug higayon sa pagdumala sa gingharian ni King Darius. Kay siya man ang gibilin ini para mapatunhay ang kalinaw sa gingharian ni Darius. Pero bisag kung saon nimo, pag naagi mga tao na ikainggit, na mga taong na ikasina, mga taong na ikasuko, mga taong na ikalagot, mga kinaiya nga naa sa sulod sa usa ka gingharian ni Darius, apan nagapadayon kini sa pagpangita og bikil aron may ikaakusar, nangitag sayop aron dunay ikaakusar. Apan sultihan ko kamo nga naminaw karon, bahalag unsa ikasulti nila, as long as ang Dios ug ikaw nakabalo na ikaw mismo maayo ug kasaligan ang imong kaugalingon sa pagdumala sa iyang gingharian. Now ingon pa dinhi sa verse 5. Verse 5, usa miingon sila, wala gayud kitay makitang sayop na ikaakusar kang Daniel. Gawas kun may kalabutan kini sa kasuguan sa iyang Dios. Tanawa, wala sila nakitang sayop sa kinaiya, sa kinabuhi ni Daniel, nga gusto nilang ikaakusar, ikasumbong ngadto sa ilang hari aron nga si Daniel panaugon sa iyang posisyon
apan sila mismo nangita og higayon nga makahimo sila pag-akusar kung gamiton nila ang pulong o Biblia o simbahan o pagdumala aron lang dunay ikaakusar pinaagi sa mga sayop nga nakita nila sa duha kung unsa di ay ang Ginoo ni Daniel ug ang usa ka hari nga si Darius. Iman pa diri mangita ta ikaakusar kang Daniel gawas kun may kalabutan kini ay kalimot may kalabutan kini sa kasuguan sa iyang Dios. So daghan na mga tao karon masuko tungod kay dunay kalabutan sa atong gipangwali. Dunay kalabutan sa atong nadawat. Walay problema, ang importante wala man sila nakita sa ato nga sayo. Bahalag unsay ilang ikasulti kung asa ka karon, kung unsay imong kahimtang karon, ang importante nga ikaw ug ang Dios adunay tinuod nga maayong relasyon, nga maayong kinabuhi ug maayong nga pagdumala sa imong pamilya, sa imong simbahan ug sa imong kinabuhi, sa imong asawa, sa imong mga anak ug sa imong mga membro ug sa tanan nga sakop sa imong gitawag nga pagdumala. Kuning tao mangita gyud bikil unya ang ila rabayang kanunay ibikil kanang imong nadawat. Pangitaan kag pamaagi aron ka mahulog, mapukan, madaot, ichismis, libakon tungod lang sa imong nadawat. Ingon pa diri, gawas kun may kalabutan kini sa kasuguan sa iyang Dios. Kasuguan. So atong hisugutan kay Dios ning kasuguan. Remel, unsa may imong idea about kasuguan? Kung ngayon kasuguan, kailangan din siyang tumanon kay gisugo man. Kasuguan, Pastor Giselle. Suguan, marang sa usa ka kasabutan sa Ginoo ngadto sa tao, nga Gingharian, tumanon sa tao. Kasuguan nagpasabot may kaugnayan sa kasuguan sa nadawat ni Daniel nga mao ang Dios niya ug ang Dios usab nagialagaran niya nga si Haring Darius. So nangita sila bikil base sa iyang trabaho ug sa kalabutan niya ngadto sa iyang pag-alagad sa Dios. Kasuguan o kabalauran or ano sa katawag? Kontrata, kasabutan. Mo na akong pasabot. Kasabutan. So kung ang tao may kasabutan sa Dios, pananita ng kasabutan nato, musimba gyud ta. Mangalagad gyud ta tarong Ginoo. Mubasa ta Biblia, maampo ta. So diha ang Dios, diha ang mga tao mangitag bikil sa imong nadawat. Verse 6. Verse 6, busa ni adto sila sa hari ug giingon, malungkarong kinabuhi alang sa mahal nga hari. Verse 7, kami mga administrador, mga mayor, mga gobernador, mga magtatambak ug mga tinugyanan sa imong gingharian, nagkauyon, nga hangyoon ka nga magpakanaog og usa ka balaod nga sulod sa 30 ka adlaw walay si bisan kinsa nga mag-ampo sa bisan usa nga Dios o tao gawas kanimo. Si bisan kinsa nga mulapas niini itambog ngadto sa bangag nga may mga leyon. Ayaw mo kalimot mga suking tigpaminaw kini nga programa nagaisgot kini og paghari sa Dios, Gingharian sa Dios. Wala ba mo na-notice diri mga kauban nako sa verse 6? Nga ang mga administrator, mayor, gobernador magtatambag mga tinugyanan sa imong gingharian nagkauyon. Tanawa, duna sila gisuggest nga himuong balaod. O gayaw kalimot nga ang muhimo lag balaod ang hari lang. Kung tanaw na to ang prinsipyo, kultura, ang kinaiya sa usa ka hari, walay pwedeng mo suggest sa iya. Hari gud siya. Kaya ang kinaiya sa hari, dili siya pwede
pabutan. So kini di ay naapa diri sa kingdom ni Darius, naapay nakasulod diring religion. Kay ang religion under na sa gitawag democracy nga may ang tao ang naay gahom sa paghangyo sa nagdumala. Pero ang kingdom o theocracy walay taong muhangyo sa pagtulon-an ni Jesus kay kung unsay nakasulat sa Biblia, it is a law. Dili pwede mo suggest ang mga tao sa hari, kaya ang hari, aduna na siya law, balaod na ginasulti sa iyang mga pulong, na kung unsay mo gawas sa iyang baba, it is a law. Atong tanawon. Supremo nga pulong. Salmo 138, versikulo 2, Nguyok mo ako nga magatubang sa imong templo o budayig kanimo, tungod sa imong gugma o pagkamatinumanon. Kay gipakita mo nga, ikaw ug ang imong pulong labaw sa tanang mga butang. Ikaw ug ang imong pulong labaw. Ayaw kalimuta, ang imong pulong labaw. Meaning, ang pulong na mugawas sa hari, it is the word, the supreme word. Kataas-taasang pulong nga dili na pwede masuggestion tungod kay unsay mo gawas sa pulong sa bakba sa hari, it is a law. Kung imong tan-awon, ang duha ka tawo nangitag simpatiya nga gustong ipaabot sa hari aron dauton ang administrasyon sa usa ka tawo nang ninuod sa paghari sa Ginoo nga mao si Daniel. Ayaw kalimot, si Daniel nagtinarong walay sayop, walay sala, nga ikaapusan nila, pero kining duha, nangitag pamaagi, nga iya pag yung gidamay ang mayor, gobernador, magtatambag, mga tinugyanan sa mga gingharian, ingon pa niya, nagkauyon nga hangyoon ka, nga magpakanaog o balaod, nga sulod sa 30 kaadlaw, walay bisan kinsa nga magampo, sa bisan unsa nga Dios o tao gawas kanimo. Ilan ni mga tawanan ni suggest, naghimo sila og petition, hangyo sa petition nga si doon na ikapanaog nga mga balaod nga himuon nila nga personal nga balaod aron dunay madamay o madaot nga kinabuhi nga mao si Daniel. Sometimes ang simbahan dunay mga balaod nga iya sa tao nga makapadaot sa kinabuhi sa tao nga gitawag sa Dios nga naninuod sa pagtawag sa Ginoo, apan ang balaod sa simbahan maoy naghimo og usa ka balaod nga ang taong gigamit dili na mapuslan. Ang hangyo din ni is 30 days lang. Kuya kayo ang balaod kay gipakanaog ning duha ka relihiyoso nga hunahuna, demokrasya hunahuna. Wa gibuot siya ba kay ngano hari gisuggestion nila, pero paminaw manggod pud sa hari kay kini magong tulo mao man ni ang gisaligan sa hari. Si Daniel og kining duha, sila ang gibutang nga taas. Unya si Daniel ang under niya isa katong duha. Kini nga hari nga tao, kini hari ba nga nagdumala sa tao, usahay pod, di po na to siya mabaso, tungod kay abi nagkaayuhan ang dangatan. So Proverbs 21 verse 2, basahon na to. Ang ginatan-aw Diyos Ginoo ang motibo. Motibo dili motibo. Kay kini ako mga kauban, mga nitibo ni. Amen. Dagway pa lang daan suspect na, wa pay gihimong krimen. So tanaw na to. Panultig 1:21-2, alang kanako gusto na gayud ang kananatong ginahimo. O tawa. Apan ang Ginoo nagasusi kung unsa gayud ang atong tinuod nga motibo. Tanawa. Gina-check ni Lord ang tanan nga mosulod sa atong motibo. Apan kining duha kay ang hari lagi si Darius di man lagi Dios. Wala sa kabalo kung unsay sulod sa motibo sa duha. Ang iya lang di pa kanaog lang niya, tungod kay para sa iyang kaayuhan. Apan kunin mong tanawon sa unahan,
si bisan kinsa nga mulapas ni ini ang puyaw kaayo nga balaod, itambog ngadto sa bangag nga may mga leon. Ambot kita na ba mo leon? Kita na ang leon, Pastora Giselle? Sa television or either sa libro. Oo. Ikaw, Mel, kita na ang tigre? Kita na. Katong wala ka kitag tiger, katong gamay nga iring, kana ibang iring sa balay, wala na. Wala gitawang tigre. Gamay nga iring, gamay nga tigre. So bisan kinsa nga mulapas ni ini, itambog ngadto sa bangag nga may mga leon. Grabe. Na kini nga leon gutom ni kay ginapagutom nila ni. Uningon siya busa mahal nga hari, ipatuman kini. Tanawa ni mga tawanan. Ipatuman kini nga balaod. So ang balaod sa duha gihimo niya nga iya lang ipa-address o papirmahan sa hari. Nga ang hari inosente nga wa sa kabalo unsay motibo sa duha. Ipasulat kini unya pirmahin aron dili na mausab o mahimong bakwion pa kay kabalo sila nga ang kinaiya sa hari pag iya nang pirmahan wala na pwedeng makausab. Bisag kinsa pa. Ug nakabantay mo atong nag-birthday ang isa to na hari nga ang iyang asawa Rayna Basti ba to? Herodes unya paguman tungod kay ito si Rayna Basti may kasuko siya kang Juan. Niningon siya tagai ko regalo hari sa may imong gusto. Bungat bisag unsa ang ulo ni Juan. So wala siya choice kay kung sa ingon na bisag unsa wa lagi mahimo. Kay ngano, once isulti sa hari, it is a law. Balaod na kini ug dili na pwede mabawi pa. Unya bakwion yun, wala aron dili na mausab o mahimong bakwion pa sumala sa balaod sa media ug Persya. Balaod sa taon niya, ug tuod man, ingon pa niya, gipasulat ni Haring Darius ug giparimahan ang maong balaod. Pas ilang luuya ani ni Daniel. Siguro si Pastor Atan usa ka iyahang hunahuna. Kung ikaw si Daniel nagipirmahan na pastor niya, nakabalo na daan si Daniel nga siya gyud na para gyud na saya usay bation mo pastor sa imong kagalingon. Akong bation no may makarelate jud ani nga. Okay. Dito sa Pikas, Pastor, kaya may ko atong kamera. Ako ang bation kay nakarelate man ko ani nga minsan karon sakit para sa ako. Yeah. Na Kung sa batiyo na Pastor, kanang nakabalo na ka, nagipirmahan na, kay balaod naman. Bawal naman man po. Para sa ako lang bisan og naanay petisyon naanay balaod nga ipakanaog wala ko'y pakialam basta ang ako ang gihimo para sa kining ikalipay sa ako ang hari sa ako ang Ginoo. Si Remil daw. Sa iyo ni Jose batiyo mo, Jose batiyo na to, kanang batiyo lang, feeling nimo. Pero maturatan ba ta eh. Personal kay nga atake niya. Kung sa tawhanon lang, murag tago lang sa ako. Kung sa tawhanon lang kinayan ako, murag ay sa kung murag tago sa atake, bisig mainhaw tani. Kaya di na mo ito plastic ang leon. Tinuod na ba itong leon na, nagkutom na ba? Di na mo to iring. Kaya mag-iring yung murag niya, madarag si Pastora daw. Kung sa'yo feeling mo, Pastora? Pag ikaw si Daniel, nga ba? Feeling lang, feeling. Emotion. Siguro Pastor, di siguro ko katingog kay na-shock. Siya kay bugat kayo ang ipakanaog nga balaod. Kamatayon doon. Matungkot nga unaon, maayo man ang ibuhat. Wala may sala nga gihimo. So ma-shock siguro. Magiging mga maungga, matakong siguro kung baba. Pero ang kasi na po. Buto-buto siguro sa kasupot. Sige daw si Pastor Reinhardt daw. Kasi feeling ni mo, Pastor, pag ikaw ni si Daniel ba, nagipirmahan na, niya, kabalo ka nga, nangalaga na kasi Ginoo, tapos galit lang balaod nga, kung muampo ka,
ibutang ka sa leon. Kanilit juga na pastor kay sa kuha karon kay utang murag niala pud kay Daniel ba kinakalit nga mga desisyon pero ayun ang Ginoo ra man ginasayod sa tanan. So sa gibati nimo pag naaw sa desisyon. Sulog kabalaka. Sulog kabalaka nga murag mawad-an kag kuan ba kanang mindset kay focus ka and then kalit lang. Kaluoy ko ka. Si Linlin, siya bation nimo dai. Batiwan jud na ako sir, ang kahadlo, emotion hadlog, kurog-kurog siguro kung ano. Leon good, may tandulaan. Gani, Leon na, Si Juan. Si Pilin. Ako ang batinugid ang kahadlok o kanang kalisang tungod kay Libya basta-basta nilang nagod na. Pero ang ako alam na tungod kay siya nagmatinud-anon. Okay, feeling lang ha. Kamo nga naminaw karon. Unsay feeling ninyo sa panahon na kamo si Daniel, kamo mga kaigsuonan nato na naminaw karon nga naga-focus sa niini nga wali. Unsay feeling ninyo kung kamo si Daniel gibawalan mo unya moampo mo patyon ta ipakaon sa kung batiyon nato ang pagbati ng tawhanon mobati tag kahadlok. Siguro muundag pitik imo kasigkasing ka Dios. Siguro ikatulo mura kag mabuang. Siguro ikaupat di ka katulog. Siguro ikalima di nakaganahan mo tanaw tao. Siguro suko ka. Kay kining duha nagbuot-buot. Naghimog kadaot sa imong kinabuhi. Mubati kag kasuko. Mubati kag panimalus. Mga higalag kaigsuunan nga naminaw karon. Nibisan gamay. Nga kahadlok nga gibati ni Daniel og kasuko og panimalus. Wala niya na batia. Kay nakailas siya kung kinsa ang Dios nga iyang gialagaran. Praise God. Daghan nakaila sa Dios apan wala makasinati. Daghan po'y nakasinati pero wala pod makaila kung kinsa ang naghatag ni anang kasinatiana nga muhatag kanato sa hingpit nga kalipay diha sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Nga bisan gani kung naay moabot nga mga daghang problema, moabot ang daghang mga pagsulay, moabot ang dili maayong pagbati o kasinatian sa pagbati nga tawhanon, mubati na kita og kadiskurahi, mubati na kita kakapoy, mubati na kita undang sa pag-ampo, di na gani taganahan mo atong simbahan, di na gani ganahan mubati pagpresensya sa Dios. Kay ang kalisan, ang kasuko, o ang kahadlok, isa ka bunga ka na, nagihatag sa demonyo, aron muhatag kag diskurahi sa pagtuon ni mga ito sa Dios. Apan si Daniel, ang iyang gihimo, na challenge siya sa unahan. Sa pagkahibalo ni Daniel, nga mipirma na ang hari, mipauli siya ug miadto sa iyang kwarto. Sa kay gihimo ni Daniel dito sa kwarto. Usahay kung kita makasinatig dili maayo. Muadto dayon tas inuman. Mangita dayon tag mga tao nga nasakitan nga naparihan nato para mo simpatiya ta. Andan libakon na dayon nato ang mga tao nagpasakit sa tuwa. Manimalos na dayon ta sa hilom nga pamaagi ug atong ipakita sa tawhanon nga kaya nato higala igsuon nga naminaw karon sultihan ko ikaw kun wala ka makaila nga si Jesus gay hari dili nimo masinati nga mosulod ka sa kwarto aron mo padayon sa pag-ampo sama sa gibati ni Daniel miadto siya sa iyang lawak misulod siya sa iyang kwarto giablihan niya ang bintana o nag-ampo o na-challenge ni Lord siya ug nagluhod siya ang ebidensya nga si Daniel nakailas sa iyang giampuan nga si Daniel ebidensya nga miluhod siya kay duna pay labaw nga hari nga si Darius
nga mao si Jesus Christ ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo nga gisulti sa unang Timoteo kapitulo 6:15 nga nag-ingon, kung moabot na ang gitakda nga panahon nga ang Dios magpaila nga siya hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo o niadtong mga tao muiga kaniya. Busa si Daniel gihimo niya miadto sa iyang kwarto ug miluhod kay hari man ang Dios sa iyang kinabuhi. Miluhod siya og nagampo sulod sa isa ka adlaw makatulog. Wow. Tugod kay nahimong challenge, nahimong hagit, nahimong usa ka panag-ingnan ni Daniel nga nakaila siya kay nakita po niya nga wa siya gihimong sala. Nakita po niya yung kagalingon nga iyang gihimo. Gipakanaugan sa usa ka akusasyon base sa iyang nadawat nga mao si Jesus ang hari nga labaw nga iyang galagaran. Ayaw kalimot igalig suon nga naminaw karon. Si Darius hari niya. Apan wala siya muyukbo ni Darius. Apan iya ha hinuong gitagaan og kining gitawag nga pagtagad, pagkurtisi lang gihapon. Wa gyud siya mausap. Kay kabalo si Daniel nga ang duha mao'y daotan ug ang hari inosente lang pud tungod sa duha ka mga taong akusasyon ug sultihan tamo karon. Tungod kay ngatong oras nagkaapiki na. Nindot taon ta isumpay ni ining waliha. Pero tungod kay isa lang ka oras ang amo makaya dinhi. Gusto na nako ipaabot kaninyo na si Daniel na challenge na challenge hinuon siya. Misa sa kadlaw katulos siya nag-pray kaya nagkaila siya kung kinsa iyang giludhan na usab di ay kahari na labaw pa kang Darius. Wow. Glory to the King of Kings and the Lord of Lords. Misulod sa iyang kwarto, Mateo kapitulo 6, versikulo 6. Apan kung mag-ampo kamo, sulod kamo sa inyong kwarto o panirado. Dito sa sulod, pag-ampo kamo sa inyong amahan nga dili makita. Ug muhatag og ganti kaninyo ang inyong amahan nga nakakita sa inyong gibuhat sa tago. Wala siya matog simbahan kay nag-prayer meeting. Wala kay mabasa nga si Daniel ni ampo kay nag-prayer meeting. Ang instruction ni Daniel sa iyang kinabuhi misulod sa kwarto. Kunya pag-abot sa Mateo kapitulo 6 versikulo 6, si Jesus na mismo nag-ingon niya kung mag-ampo mo sulod sa kwarto, wala siya mingon atong simbahan pag prayer meeting. Kaya pag-abot nimo sa prayer meeting, ang mga tao dito napay daghang kauban atong duha nga miakusar niya. So ang gihimo niya nag-inusara siya. Kay dili sa gusto makita mga tao nga nag-akusar kaniya. Kay kabalo siya nga wa siya gihimong sala. Kabalo siya nga iyang kalagaran sa kahari na Diyos. Nalabaw pa kahari na Diyos. Kabalo mo mga igalag kay sunan. Ingon pa niya, giabrihan diin may mga abri nga bintana nga nagatubang sa Jerusalem. Dito nag-ampo siya o nagpasalamat sa Diyos. Nagluhod. Mani mga Katoliko, ganahan ko sa mga Katoliko, kay kung mag-ampo, magluhod. Pero tanawan niyo ba mga simbahan, mag-ampo, kating manaa, magdagandaga na ng simbahan, magsininggitay, pati aligog mo ga. Katoliko, tanawan niyo, matag Domingo, once muluhod sila, muampo sila, muluhod sila. Unang kini mga Katoliko, o kini ubang mga born again, na nagaluhod usab sa pag-ampo, mauni sila ang nagkaila na si Jesus di ay usa ka hari. To God be the glory. Panalangin sa Dios kini mga Katoliko mga born again nga nagaluhod og ampo. Sa usa ka adlaw katulo, sumala sa iyang naandang ginahimo. Kung ikaw siguro makasinati sa kasinatian ni Daniel, Pastora, di na siguro kakampo? Saka, Pastora? Maundang siguro imuhang dating time? Tungod sa imong kakuyaw, magbuto-buto na imong dughan kay ilabay na ka sa patyo na ba? Hukma na. Apan miyadto ang mga opisyal nga nagkasabot ingon pa sa pagpaniid, kanawag ng mga tawhana.
Kini mga tao bitaw na idili maayong motibo, sige paniid nimo. Sige pang-snipe, naanapod na sila o. Ano ba naami? Sa may kalabutan nimo naami. Di man na imuhang lugar. Wala ningo si Daniel, sa may labot ani mga tawhana, sige magpaniid sa kuha. Nakita nila nga nag-ampo siya. Tanawa na ni mga tawhana. Bisan sa prayer time ni Daniel, di panidaan pa. Pasalamat ngadto sa iyang Dios. Busa miadto sila sa hari. Aron isugilon ang paglapas ni Daniel sa balaod sa tao niya, miingon sila. Wala siya mulapas sa balaod sa Dios. Balaod ni Haring Darius. Miingon sila sa hari. Mahal na hari. Dili ba nga mipirma ka man sa balaod sulod sa 30 ka adlaw nga walay bisan kinsa, wa gani kaabot og ikaduhang adlaw pagkadungog lang ni pirma. Mao ra to panahona nga si Daniel nagampo dayon. Nga magampo bisan unsa nga Dios, gawas lang dayot kanimo. Kung si bisan kinsa nga mulapas niini, maong balaod itambog ngadto sa bangag sa mga leon, mitubag ang hari. Tinuod ka na o sumala sa balaod sa medya, isog-isog pa ni si Darius. Dili gayud ka na mahimong bakwiyon, miingon sila sa hari. Angay kang masayod. Kay inosente lagi siya. Nga si Daniel, nga usa sa mga bihag, gikan sa Joda, wala manumbaling kanimo sa imong balaod. Imong balaod. Dili balaod sa Biblia. Imong balaod. Nag-ampo gyapon siya sa iyang Dios. Makatulo sa usa ka adlaw. Lagi balaod sa tao nga kung masuspended ka, di ka pwede pawalihon sulod sa isa ka tuig. Dili ka pakantahon, dili ka pawalihon, dili ka paampuon. Ayawaan gini mga relihiyon. Anong suspendiron man pati ampu o wali? Matthew chapter 10 verse 7 ingon siya, pagwali mo. Wasa mo ingon, ang di mo wali. Pagwali, ingon. Kining balaod lagi sa tao, kanunay suspended ang maabot sa una-una sa tao. Hindi na ka papatungon sa pulpito, kay suspended ka, sulod sa pila ka tuig, pila ka bulan. Kinsa man ka nagsuspended sa Ginoo. Kung ang tao magkasala, kung maghinusol na sa Matthew 4:17, kung maghinusol na, gipasaylo na, wala na gitawag balaod pa sa tao. Ano yung mga tao, mga relihiyoso, sobra kahinlo ang ilang simbahan, wa sila kabalo nga hugaw po diay ang nagsulti ni anak, ang labaw pa kadautan kaysa gisuspended. Tungod kay ngano, ang mga tao nga nagasuspended o mga tao nga gigamit sa Ginoo, dunay gitawag sa consequences. Tanawa, gikan sa Juda, wala man numbalik kanimo sa balaod, nagaampo gihapon siya sa imong Dios, makatulo sa usa ka adlaw. Sa pagkadungog niini sa hari, naguol kaayo siya, busa nagdesisyon siya nga tabangan si Daniel. Tanawa, ang hari nga nipirma hingtabang kang Daniel. Amang po ibang hintabang pero hinduot man pugtabang. Busa hangtod sa pagsalot sa adlaw, nangita siya og paagi nga maluwas si Daniel. Miadto pag-usap ang mga opisyal sa hari ug miingon, nahibalo ka mahal nga hari nga sumala sa balaod sa Media ug Persia, ang kasuguan nga gipakanaog sa hari dili mahimong bakwion. Busa gipadakop si hari si Daniel ug gipatambog ngadto sa bangag sa mga leon. Miingon ang hari kang Daniel. Tanawa, mismo ang hari nakahuna-huna nagdi mao. Kanabang nakahimusol na. Murabag nakailasa kung kinsa lang Ginoo ni Daniel. Hinaot nga luwason ka sa imong Dios ug padayon nga imong gialagaran. Verse 17, unya gitakluban ug usa ka dakong bato ang bangag sa mga leon ug gisiliwan kini sa hari sa iyang singsing ug sa singsing sa mga kadagkuan sa Gingharian aron walay makaluwas ka Daniel. Tanawa ninyo may galay isungan nga naminaw karon. Doon na pa'y mga taong muduot ka nimo aron walay makaluwas ka nimo. Unya mingon siya may pauli si Haring Darius sa palasyo. Na sa kay gihimo naimbak ako prayer. Wala siya mukaon ngadtong gabi una. Nag-abstain siya. Unya wa siya nag-enjoy. Wala po siya matulog. Nag-overnight prayer siya. Verse 19. Verse 19, pagkabuntag sa dihang kadlawon pa lang nagdali-dali ug adto ang hari sa bangag nga may mga leon. Sa pag-abot niya dito, masug-anon siya misinggit, Daniel, alagad sa buhi nga Dios. Giluwas ka ba gikan sa mga leon sa imong Dios nga padayon mong gialagaran?
21 mitubag si Daniel, malong tarong kinabuhi alang sa mahal nga Okay, hari. ay kalimot mga igsuon. Bisan may pirma na si Haring Darius, wala gud mausap yang pagtagad sa hari. Amen. Malungtarong kinabuhi alang sa mahal nga hari. Kung ikaw naminaw karon nga nakay kasuko gihapon sa mga tao nga nagpasipala kanimo, di gyapon kapaboran sa Dios. Ang gusto lang sa Ginoo, kung wala kay gihimo ipakita nga wala kay nahimo nga bisan ang mga tawo walay apil sa imong kinabuhi, ayaw kapila tungod kay kanang mga tawanan inosente sa mga panghitabo bahin sa ato ang nahimo nga salaod ngadto sa usa ka Dios. Wala ako unsaa sa mga leon tungod kay nagpadala ang Dios og mga anghel. Di man na pwede ko gitabangan si Daniel kay hari ko daging Ginong yalagaran. Aron patakumon ang baba sa mga leon, gihimo kini sa Dios tungod kay nahibaluan niya na hinlo ang akong konsensya o wala ako'y nahimong dautan batok kanimo. Nalipay pag-ayo ang hari o mimando siya nga kuhaon si Daniel gikan sa bangag. Ato sa tanawon kay Dios, ang kaso lang ni Daniel din is nakahimo lang siya maayo. So naipabor gyud ang Ginoo. Pananglitan pastor nakahimo ni og sala. Ang kuna lang Proverbs 28 verse 13. Atong basahon ka Dios. Ug di nimo ang kunon imong sala, di gyapon ka paboran sa Ginoo. Proverbs 28 verse 13, dili ka gayon kung mauswagon kung ilimod mo ang imong mga sala. Apan kung isugid mo kini ug talikdan, kaluy-an ka sa Dios. Kung ang kunon nimong nakay sala, tapos biyaan na nimong giangkon nimo, hallelujah, maluoy ang Ginoo sa tuan. Ang pabor, mapariya ka ka Daniel, awa, nalipay pag-ayo ang hari. Mimando siya nga kuwaon si Daniel gikan sa bangag. O sa diyan nakuha na si Daniel. Wala gayon sila nakita nga bisan gamay lang nga samad. Garas sa iyang lawas tungod kay misalig siya sa Dios. Unya mimando ang hari nga ang tanang miakusar ka Daniel itambog dito sa bangag nga may mga leon, apil ang ilang mga asawa ug mga anak. Wala pa gani sila makaabot sa ubos. Gikunit-kunitan, gikunit-kunitan. Gikunintan na nila sa mga leon o gibali-balian ang mga bukog. Wa pagani kaabot. Gisakmit na. So unsay ako realization ani? Dili gyud ta pwede maghimog akusar sa usa ka tawo nga mopirma ta para ang tawo himuom kadaot. Kay sa panahon ang Ginoo mo pabor ang tawanan nga imong gikadaot. Pati pa imong anak asawa bana maapil na ang Dios muhimog usa ka decision na ang Dios mubalik unya ang ato ang panghitabo. Wanang gusto na ko ipaabot kaninyo. Kung naay mga taong nakasala, naay mga taong nakahimog sa laod, ang kuna lang, pareha sa kong kinabuhi, nasuspindi ko kanhi, tungod kay nakahimo og sa laod sa Dios. Apan mibalik ako sa gingharian sa Dios, sa ikaduhang higayon, aron ipadayon ko kini, ang pagsibya o pagsangyaw sa maayong balita may tungod sa gingharian sa Dios. Busa mga higalag kay igsuonan, ayaw kalimot nga kung ang tao mo akusar sa usa ka akusasyon nga wala niya buhata, unya paghimo niya na balihon niya sa Dios ang tanan ng akusar, mahimo hinuong sila ang silutan sa atong Ginoo. Busa mao kini ang usa ka pulong nga naghatag kanato og mensahe karong adlaw, ang mensahe sa Dios nga nagingon, kung ang Dios dapig ka nato, kinsay makibato ka nato. Roma, pakibasa sa katapusan. Dalay ko ng Ginoo sa Roma 8:31, karon kung nauna-un ta kini nga mga butang, makaingon kita nga ang Dios dapig gayud ka nato ug walay makabatok ka nato. Wanang Ginoo dapig kanimo. Bisa pag kinsay mo akusar kanimo. Moabot unyang panahon mabalik. Sama sa nahitabo kang Mardukyo. Na ang naghimog akusasyon kang Mardukyo, mo na higibitay. Nagpasabot, ang kuna lang kung nakasala ka. O kung wakay gihimong sala, nga lumahadlok man ka. Tungod kay ang tao nga makaangkon og sala, mabati Diyos ang kahadlok. Pulong sa Diyos, naghatag ka nato. Karugod taga, kasi natin kita din nagkakawasan. Wanto kita sa realization ka Diyos. Alam ka na ko, realization na ko, kung buot dahil na ako nga modapit ang Ginoo,
Mahimo ko maayo nga makapanahon sa Ang realization nako karong adlaw buntaga nga dili day ko angay magtambutang og sala sa akong isig ka tawo kay mobalik kini kanako. Ang decision ako kada kinahanglan gid nga ma-accept naman sa itong mali. Kaya ang Ginoo adaw pasaylo. Tumason na niya. Ang ako po realization nga bisan og naay mga tao nga mga kusar nga to padayon lang gyud ka nga munot diya sa ato ang Dios. Kung ang pod nga realization, kung ang kunaan gyud ay mga tao mga makusar sa ato as long as naghimo lang pag maayo sa Ginoo, magigi mo mudangop lang gyud sa Ginoo. Sama kang Daniel. Ako nakita ang mubarog sa Ginoo, ang Dios mubarog po sa amin. Katapusan, realization, alang sa talang kanina. Kung wa kay gihimong sala, dili ka mubati og kahadlok. Apan kung nakahimo kag sala, Mateo 4:17. Repent, paliw pasora. Matthew 4:17, sukad niadto sugod na si Jesus sa pagwali. Nagingon siya, pag hinulsol kamo og biyain na ninyo ang inyong mga sala, kay ang paghari sa Dios kaduol na. Sa ato pa, kung kinsa ka man nga naminaw karon nga nakahimong salaod sa atong gobyerno, sa imong pamilya, o sa atong buhay nga Dios, repent. And Jesus began to preach, repent, for the kingdom of God is at hand. Meaning, dili siya moabot sa imo kung dili mo ang puno nga nakahigo kag sala. Kaya ang sala, dunay panahon na ang tao yun itugyan niya. Tungod kay ang tao kinahanglan makabaton og disiplina. Kaya ang tao kinahanglan matudloan sa pagtuman sa atong buhay nga Dios. Gusto na pa ipaabot sa tanang mga suking tigpaminaw. Si David, si Daniel, ang iyang pag-ila kang Haring Darius, walay kalainan ang iyang pag-ila sa usa ka hari o sa Jesus. Walang kami nagasilbihan diri sa radyo nga si Jesus. Kayang muluwas, kayang muayo, kayang muhatag kagawasan, kayang mo restore sa mga taong muhisip kung bilang kaniya na siya daw sa kahari. Maayong buntag, mga higala kigsuunan, o ato kita karon nga hangyo na to kadiyot ang ato kigsuunan nga ihatag niya ang ato ang address ato ang simbahan sa Ginoo sa tayo. Ang mga kaigsunan ang simbahan sa atong Ginoo ang among utang sa second floor Laureano Building, Pereras Compound, Magugpo, West, Tagum City. Aduna kita discipleship na paghimuon alas 7:30 sa gabi mahuman kini sa alas 9 ug ugma sa Domingo aduna kita service sugod sa alas 8 mahuman sa alas 11:30 sa Kamatooran. Sa ato mga igsuon diri sa Facebook account nato tingali namoy gusto i-realize sa mensahe, pwede i-type niya sa ato ang account no, na mga comment niya, i-type ninyo or ako din na-realize ang wali kanina about kay Daniel, pwede nimo isingit ya. Ug among basahon na samtang kami tungod kay isa ka oras naman midinhi. Sa mga igalag kay igsunan, gusto namo nga kitang tanan maka-participate dinhi. Kami nagpasalamat sa inyo ha tungod kay kamo mismo nangitag pamaagi nga ma-connect niini nga ato account sa Facebook. Musa salamat ang Dios magpanalangin kaninyo sa ato mga kaigsunan. Musa kami magpaila kay kami manamilit na kay wala namin igong oras alang sa ato ipadayon tungod kay isa ka oras sa bitin taon nato dinhi. Mo na usay ang atong wali diri is pinaspasay kay 1 hour lang man ta. Salamat kay sa Ginoo. Ako dai si Jocelyn Priscilio. Kasi Marian Melissa. Pastor Jonathan Manligoy. Pastor Reinhard Pagasian. Ako si Remiro Sidorifa. Ako dai si Pastor Giselle Popit. Ang inyong higala kay igsunan sa ganginan, walay lain Brother Joy, amoyon kaninyo. Din gani ang Espiritu sa Dios at naay kagawasan. Kini si Evangelist Joy, ngayon kaninyo. Tanay ko ng Dios, walay katapusan. God bless us all. Hi.